wa ato pang 1521 or sa wa pa maabot ang mga Espanyol kay libre raman nga musuri-suri kay ang teritoryo sa mga nasod wa pa man to nahimo no. Nahimo ni siyang problematic sa diha nga niabot na ang mga Espanyol unya ang sa istorya manggod nga sa Espanyol sa mga Kachila nga imbis kani sila peace loving kuan people magid ni sila no kanang bisag asa of course kung trader manggod ka sir tax di ka afford nga mangaway ka no natural kung mahimo imog yung amiguhon kay imo man ning mga customer target customer man nimo customer is always right so dili so mo ni ilang mga mo ni nahitabo nga sila nang kuan so naa gyud toy kuan kanang wa gyud ta kakita pa og account so far nga naiaway between kuan kay naa man sad kung naiaway i-settle man dayon unya so ang nakanindot sad kay so pasabot nga kani sila tungod kay ang ilang kultura kuan barko na silang puyo sa ilang mga boats naara ni siya certain number of kanang mga tao diha so mo na nga usa ni sila ka pamilya sa usa ka barko unya pwede sad sila nga lain-lain nga sakayan nila lain-lain sad nga pamilya pero maghugpong sad ni sila no so ang nakanindot ani kay kung mag-fishing sila unya paghuman mangisda sila di ba ang buhaton na adto dayon sa mudunggo dayon so ang ilang isda ibaligya or i-trade og lain nga mga butang nga kinahanglan nila in fact ang interesting ani nila nga kusog sila mo kuan ba kanang di ba gawas sa bugas mo kanang naaman mo kuan sa kamuting kahoy balanghoy interesting man kay na siya sir Tats no mo na nga nindot kay ni sila ang tun-an ang ilang kultura ba kay ngano pasabot nga wa na sila kuan kanang ang rice manggod dali ra kay siya mahurot pero ang ilang pagpreparan sa balanghoy moabot na siya tagpila ka adlaw or semana before madaot so sa ato pa nga kani sila tungod naka-adapt nakabuhat sila ginani nga pamaagi pag-preserve sa ilang pagkaon tungod kay magsuri-sur moadtong sa dagat unya dugay pa man sila dito hangtod nga makakuha sila enough nga isda ang mga makaadto na sad sila sa isla so naani sila nagtuyok-tuyok sa palibot so muning giingon sila nga munang moingon ta nga no but so ang tawag ani nila kanang nomadic nga existence ba nga dili lang sa usa ka lugar sila kung dili asa sila nga makakuha og pagkaon adto sila. Now ang nahitabo nga mo ning naatay ba karon ang nahitabo sa atong mga igsoong badyaw katong panahon sa before 1521 mo ilang kinabuhi. Pero karon nga nausab ang dagan sa pagpanag-iya sa even sa teritoryo sa dagat. Nausab ang teritoryo sa yuta, nausab na sad. So nausab ang sistema ba sa panggobyerno dako kay epekto nila kay ang nahitabo is natoy mga panahon nga katong mga gikan tuwa sa Malaysia na gyud mo nga sama badyaw di ba pero kanang wa mo gud ni territory sila nga i-recognize no kay kanang bitong notion nga ang yuta ug ang imong palibot gipanag-iya sa tanan sa ato pa kay tungod gipanag-iya sa tanan imo na ang tanan kinahanglan nga ilang ampingan kay diha nila gikuha ang ilang panginabuhian no so mo na nga kaning inani nga existence kuan ecologically sound good kay of course di man na sila manguha og more than what they need pananglitan or more nga ilang ibaligya or kuan pananglitan nakakuha na sila diri mo baligya sa adto na sad sila pero ma'am na ba sa ilahang kultura nga nagisgot manggug kagon nga unsay makuha nila no kita mga Bisaya we are thinking forward no nga future nato ba nga karon kinahanglan man kamod ko para ugma but sa ilaha man unsa man karong kung ningkamot sila karong adlaw para ra gyud dong adlaw dili man siguro I think it's not fair no nga moingon ta nga wa na sila you know in fairness to them nga walay kinaaman sila ang ilang in fact ang ilang long term no nga kuan nga kung akong ampingan ang akong ang akong palibot ang akong kalibutan then naapay ugma ang akong mga anak which is different from sa mga Cebuano or mga land so makaingon tampo nga ma'am nga ilaha is more on the nature na ang preservation sa nature yes kuan gud sila in fact not only among the Badyaws but also the other kanang mga ethno-linguistic groups like among the indigenous peoples sa Ifugao nga kuan ba kanang ang panginabuhi is kanang muhatag mo kuha ka gikan sa yuta pero kinahanglan nga imong ampingan ang imong yuta tungod kay maora ni imong punan ug imo ning gubon
maguba sad ang ugma sa imong mga anak ug sa mga anak sa imong mga anak. So inaana nga pananaw ba lahi nga pananaw para kumpara sa kanang modern na nga mga Bisaya panlitan nga kinahanglan imo yung kuhaon og mayo ang naa sa yuta in such a way nga magproblema na ka kay na guba na ang yuta bitaw. So wala na masunod. So munay lain nga perspective ba nga of course mo eskwela na lang ka para naakay ugma, no? So I hope nga atong mga listeners makakuha sa perspective lahi ra kaayo ang duha ka mga pananaw sa kalibutan, no? Kung unsaon ang usa is muna nga nakoy bias nga among sa mga indigenous populations nato mas sustainable ang ilang pamaagi katong ilang traditional kay tungod it's enough man nga para nila ug para sad sa ilang kabuhian. Ma'am, talking about indigenous people, unsa may nakita nimong ilahang papel no dinhi sa atong sosyedad? Unya, kumusta man ni na-treated ba ni karon ang ilahang role dinhi sa ato ang society? I think daghan man kay documents nga tungod man gud sa pag-usab sa dagan sa panggobyerno, sa politikanhon o sa ekonomiyang dagan sa kinabuhi sa panahon kani nakaguba gyud sa kadubitawng mga different namong uban nga nakakuyog ra sa dagan sa panahon, no? Pero naagoy uban nga wa gyud kakuyog sa dagan sa panahon. So in fact kaning mga indigenous gitawag natong indigenous population sila gyud na ang disadvantage all over the world. Sir Tats, no, sa Amerika ang mga American Indians are indigenous peoples pero sa problema nila karon tungod kay wa sila nakaapasan sa kanang pagtan-aw sa imong resources nga na-exploit sila. Kana lang ma'am ha, ako nasugatan kanunay nila nga magistorya mo silang mga bana nga gikan taon. Kana lang ha, simple kay gi-mention mo kaganina nga kana lang pag-usab sa panggobyerno ang pagkanai ang kanaging dagat nga more lang gisaligan gani murag naanay gi-delineate na no. Pero sa ilaha wa sila knowledge na di sila conscious ana. Ang ilaha mo gina kanang mo gini kani bitaw ang tan-aw magud nila nga ang lahi gini mo bitaw ning usahay kinanglan sabton asa man sila gagikan unsa man nga pananaw ang ilang nakitaan para sa atong indigenous populations mga Sama Badyaw kung uban para nila ang kalibutan para sa tanan, no? Ang atong palibot para sa tanan og naara ni og ikaw kinahanglan mukuha lang ka kanang bitang prinsipyo nga inana which is I think a much mas taas nga prinsipyo gani sa kinabuhi kumpara lang sa kanang commercial kaayo nga para rin nako, no? Sila wa man sila naghunahuna Sir Tat sa ilang kaugalingon kung dili naghunahuna sila sa kinatibuk-an, no? Mo bitaw na nga mo kuan ang ilang mga balay di ba ang uban mo kaon diri unya ato na sad kaon sa kanang ang kusina pananglitan dili lang limitado sa usa ka tawo kung dili agdahon ka. So ang sense of community ang na sense of community is very strong which sa ato ang kuan sa mga Bisaya pod na pa nang ato ang remnant pa nang moingunta nga mga unta. Naamsad na sa mga Bisaya sad but no. Actually mo na siya remnant pero ang akong assumption is that mas pronounced ni among them kay kita manggod na usab naman ta imagine 500 years of kanang colonization. Ma'am, before ta mo break tagay lang mig idea unsa man gyud relihiyon sa mga Badyaw? Ang mga Sama Badyaw base sa imong pagtuon ha. Daghan man kaini sila nga ang uban nila ni adapt sa kuan ni adapt sa Islam nga kuan. Okay. So, ang uban sad nila nagpabilin sa ilahang kuan naamon sa grupo nila nga ang worship is katong gitawag nga anito worship. Kuan so lahi sad ang ilang pananaw, no? So depende man gud ni kung asa sila nga klase asa sila o kinsay majority nila ba o unsay influences nga naabot. Unya ato sa ning pangutan-on ning ato ang mga bisita no. Gikan gyud sa komunidad kung unsa po ang ilahang mapagtuo. Mobalik ta human lamang ni pipila ka mensahe. Hibaw ba mo nga mga Badyaw pangalan nga Sama o Samal? Ang mga Samal o Badyaw gianggaan pod nga Sea Gypsies. Ako si Pagtubig Chrissy, naghatod ng mga gagmayng kaalam.
Maayong buntag, ani ang pinakaulahing mga balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Tun-an ni French Prime Minister Jean Ayrault ang pagbutang og bus rapid transit kun BRT sa iyang pagduaw dinhi sa Subo inig Domingo. Mato ni Congressman Tommy Osmeña nga posibleng muhatag og kwarta ang France aron sa pagtukod niya sa BRT sa Subo. Sa laing bahin, isip usa ka simbolo sa peace agreement sa gobyerno o sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF, usa ka gatos og duha ka bisikleta ang gipanghatag sa Visayas ug Mindanao. Gipanganlan nga Bikes for Peace, ang programa adunay tumong sa paghatag og mga bisikleta diha sa mga rebel-infested area. Sa katapusan, gisugat sa mga pari og deboto ang pag-abot sa imahe ni Blessed Pedro Calungsod dito sa Roma alang sa iyang kanonisasyon. Ang 3 feet nga imahin nga kahoy ni Calungsod niabot sa Roma ni adtong Huwebes. Ang kanonisasyon ni Calungsod pagahimuon karong Domingo. Ug maukad to ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi, maayong buntag. Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal o panglimpyo sa mga tunghaan makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apilaan ng Brigada Eskwela sa City Savings, layo og maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao, nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Sa iyong sipag, aangat ka. Sa pagsusumikap, aangat ka. Sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas. Please, aangat ka, Pilipinas. It's brown coffee and it's strong coffee. Coffeelicious for me and you. And it's brown coffee and it's strong coffee. It's my choice, I want more of you. Your smell is so enticing and your flavor is so good. I'm always happy night and day, you set my perfect mood. And as brown, I want more of you. And as strong, I want more of you. From the proud makers of Nature's clean, healthy feeling. That's why they make it purified. Distilled and flavored, oh so right. I have Nature's spring water. Naturally refreshing, naturally thirst quenching. Fresh spring water, purified. Nature's spring water, oh so right. Nature's spring water, oh so right. Get big savings every time you buy 10 liters of Nature's Spring bottled water. For inquiries, please call 346-2008. Paring Vic, long time no see. Asa naman ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man day na. Katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko na uli aron mo bukasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug laing pagid pre. Nasa ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Nga una, mo enroll na padto karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta gud ana, unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko. Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no, moto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numero
karong 0917-632-0576. Nangita ba kamo og mokarga sa inyong mga dagkong mga kargamento paingon sa Visayas ug Mindanao? Ang Gotong Southern mao itubag sa inyong panginahanglan. Ang ilang biyahe gikan sa Cebu paingon sa Manila kay matag Miyerkules, Sabado ug Domingo ug paingon sa Cagayan matag Lunes, Huwebes ug Sabado. Samtang paingon sa Tacloban kay matag Sabado. Ang ilang Manila to Cebu nga biyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado. Samtang Manila to Tacloban matag Miyerkules ug Huwebes. Samtang Manila to Cagayan matag Martes, Huwebes ug Sabado. Alang sa dugang nga kasayuran mahimong motawag sa Gotong Southern Cebu branch sa numerong 231-7100 ug sa Manila branch 527-6977. Okay, mga igsoon, atong tak na alas 10:48 na. So ang maong time check dalit ka nato sa Julius Bake Shop o sa Nature Spring Water.